sa iyong Panginoon o sa iyong katanong ang anak sa hari. Magmando siya na matarong sa iyong lungsod o hugmagya ang mga anak ang sayang mga adlaw ug ang kalam nga kalinaw hangtod nga mawala ngay buwan. Magmanunta siya gikan sa dagat ngadto sa dagat ug gikan sa suba ngadto sa ginatubyan sa yuta. Sa napyaw sa siba, magalaw mga alas, ang tanang mga hari, magsimba kaniya. Ang tanang mga nasod, mga lagad,